Daghan na kitang ko. Oh. Bali abang hutang ko. Kan kaayo. Oh, nagagmay. Hey, kitambok mo nilang mais. Oh, yan, kung ano lagi nabali. Tambok ng mais. Isprehan na ini. Layos na mga dawa, mga sagbat sa lalom. Hindi na kanila magguna. Hacienda ni Kuan. Asa naman itong mga buno sa maisan? Maning lahos dire. Kasing mahaw na lang to. Ay.